Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Fully installed na ang tanang program nga imong gi-install kaniya, Andre. Karon Fiona, may mo na malukit ni Ethan ang nimutangan karon ni Sophie o ma-visualize na to kini kung iyang itumong ang iyang mga mata sa screen projector or bisan asa nga wall. Unsa? Usa ka to, Sir Gabi. May imbisyon si Professor Charles nga humanoid robot. Ang bot mo ipasabot, usa ka robot nga daw sama sa tao ang palabot o ang panglihok. Mao ba, Sir Ibilis? O, Karel Beche. O sa akong pagsalig niya, kay mato niya. Kaya sa iyang invention ang pagpangita o pagluwas sa akong anak ni Sophie. Ihatag ko niya o 50% sa among ikasabutan bayad sa iyang serbisyo. Apan, pakya siya. Pastilan, Sir Jimenez. Sir Gabi. Tod, ilado si Professor Charles sa natan sa siyensya. Apan tungod kini sa media, din kanunay nga highlighted siya. Apan, may nabaliog ba siyang kalampusan, Sir Gabi? Ano na ba? Wa gyud. Kernel. Busa kon himuan tag konklusyon ang imong pakigkontrata kaniya. Gigasubo ko ang pag-ingon kanimo, sir, nga nailad ka. Giilad ka niya. Shit. Labaw pa sa shit, si Gabi. Labaw pa sa shit. No. But anyway, Nitur, dili ba nung dalon si Professor Charles? Ang labing importante karon, ang kaluwasan si mong anak ni Sophie. Nga malihok na tayo na to kini. Wa mo pa isultin ako. Kunon sa imong plano, Colonel. Nga masiguro gini mo ang kaluwasan sa akong anak. Sir Gabi Jimenez, isuta sa laan ang kidnapper o mga kidnappers sa imong anak. Nga di lang kay masiguro nato ang kaluwasan ni Sophie. Siguroon usan nato nga masigop nato ang mga kidnapper. Ang labing may nungdanon ka na ako, Colonel. Mabalik na luwas si Sophie. Malagi ka na importante para nako. Baliwaran ako, pila ang ako magasto. Mabalik lang nako ang akong anak na si Sophie. Gabuhi. Pamati, Sir Gabi, niya ko plano. Namati ko, Colonel. Okay. Kung matawag pagbalik ang kidnapper, pakisapot tayo niya. Aron, mandaman mo dayon ang ransom nga ilang iginanglan. Unsa? Wa ko ikaw hisabti, Colonel. Kung 20 milyon ang ilang kidiman alang sa kaluwasan ni Sophie, sultihi kung mutawag sa pagbalik. Ina, nga dublihon mo ang ilang ipangayo. Kung siguroon na nila nga buhi ang imong anak. Ha? Ang buot mo ipasabot, Colonel, nga. Buhatagin ko sa ransom nga ilang gidiman. Oh! Yamat ko. Ya, ako pagining dublihon? Wa ba ko masayop, Colonel? Wa ba kini ang buot mo ipasabot? Wa ba ling gusto rin mo nga ipasabot ko? Wa pa ko'y sabte, Mr. Jimenez. Pamati kay pasabtong ko ikaw. Wa pa kumahuman sa kong pagpasabot ka nimo. Bidanggop ka ni ko nimo, Colonel, kaya nagtuo ko nga tabangan ko nimo. Mupadayon una ko sa kong pagpasabot ka nimo, Mr. Jimenez. Dili ba, matod mo, nga ang labing importante, ang labing mahinungdanon, mao ang kaluwasan ni Fiona. Tinuod ka na. Pero, Ang buot kong ipasabot, sir, nga litag lang nato kini, aron nga mas maikag sila nga magkinegosyate ka nimo. O sa ako nang giingon kayo mo kaganiya, nga isuod ta sila sa tong bulsa. Ang 40 milyon nga mga damon, perhaps lang kini ning maong operasyon kung makigdeal sila nato. O kung makuha o masiguro na nato ang kaluwasan ni Sophie, mabalik nga way kuha ang 40 milyon nga mga damon. Ganyata.
Dili ba mahimo nga piki ang kwarta nga itong himuong props, Colonel? Kung doon na may tinuod nga kwarta nini, ang ibabaw lang mao'y tinuod nga kwarta. Tapa nagilawom nini, mahimo ra nga ginunting nga papel. Wa mo gina ko isabte, Mr. Jimenez. Buot lang kong maniguro. Kaya di man kung may utok ta, may utok usab ang mga taong mikidnap ka, Sophie. O maniguro yun na, nga dili sila maila, di ba? Maniguro yun sila. And what if, kung makasabot ka mo, kung tanaw nila mismo ang kwarta ang imuda, kung husto ba ang katidad, o dili piki ang imuda. O subay na gata ni Sophie. Ngayon anak, kung ilang kini maniskubre nga gitonto lang nato sila. Magasiguro ka kita nga mabalikan mo si Sophie nga buhi. Ha, Mr. Jimenez? Doon na si Colonel PJ. Gusto siya sa iyang suggest sa angay kong buhaton. Ano mana og masod jayod sa iyang laang og plano ang mga kidnappers. Apan, magkasali pa ako nga mutuman sila kung unsa may among masabutan. Dili ka nga mawa na hinuon ang kakong kantidad ako. Kung nga laki ang kaluwasan ni Sophie, ang kuyaw na hinuon niya makompromiso. Unsa may labing maayo. Damn it! Pagkalakot. Dugay ko kayo napasabot si Gabi Jimenez. Apanwa ni siya mo yango kung usi ako kiparote. Ay, sa kong tanaw niya, mura rin mo siya nagduda na ko. Ha! Buang nga, Mr. Jimenez. Pero dili ko makatugot ka mausik kining maong kikayunan. Dako kayo ang 40 million. Mahimo na ko nga mo-resign sa akong pagkatinugyan sa palaod kung akong masulo ang maong katidad. Maong buhaton ko yun ang tanang paagi nga masulo sa akong bulsa si Gabi Jimenez. Si Piking. Hello, Piking. Hello, Colonel. Sir BJ, wala lagi ka magpadao kwarta, sir. Wa na milam yun diri, sir. Usay wala may kwarta. Di ba nakahatag na ko ninyo og 30 mil? Yung sa ninyo paggasto mga baga mo? Tulo mi, sir. Nag-chase me. O niya, nagpadami sa mong pamilya. Wa na gid, sir. Pila raman taon na 10 mil rong panahon na, sir, ay. Ikaw ba, Piking? Di ba nagsabot naman ta ninyo? Nga unya ko kamuhutdan ang bayan sa inyong serbisyo? Kung malukat na ang anak ni Gabi Jimenez? Wa ba mo magasabot, ha? Nga kabisaya na? Kano sa man lagi tubsa na yung bayana, oy? Hoy, Piking! Tigil mo magasabot, Paminaw, ha? Angang may baw mo, nga kung lukatunan ng bayana siyang amahan, kung pinamay akong ipasalig inyong akong ibayad ninyo, lublihon ako, o baka akong triplihon. Magbabot ako. Kaya wag ko mag-urong dire. Gibuhat akong tanang diskarte, aron magkakwarta na ta. Magtutay pa ilom lang. Hey! Storya na kauban mo diya. So, isulti mo. Kano sa day ka mo, sir? O saan may balita niya? Hey, Piking! Gamitan ka ng utok mo. Sir. Nag-amping tagdilita mabuyaso. May palaon ko mo. Nag-live ako. Nagabot ako sa bahay. Mutawag ko mo, ha? Kaya doon natin sabutan. Kaya may pabuhat ko mo. Aron mudugo na ang tihik na amahan niya ng Sophie Jimenez. Oy! Mga boto to sa armas, Piking. Usa to, ha? Usa to! Buwang! Ano ba? Hello, Piking! Usa to! Nausa mo niya, ha? Nausa mo! Shit! Hello! Hello, Piking! Hello! Piking, tumag ako! Piking! Installation complete. Buisit! Shit! Damn it!
Naglabad na kining akong kung unsaon ko ikaw, bravo! Paracetamol is the key. Buang! Unsay paracetamol! Tambal sa labad sa o. Ah! Ah! Kalma lang, Professor Charles. Ayaw lang og kasuko. Kay kon magsigi kag kasuko, dili ka makahuna-una og maayo nga paagi. Kung unsay imong buhaton sa akong system, aron nga mas paspas ug mas taas ang akong kapabilidad sa pag-detect sa bisan unsa nga signal or any interference nga maduol man kini o malayo. Bravo! Ngano? Unsay nahitabo? Nag-flashing ang puwa nga LED sa imong chest cage diya sa sword. Ngano kini? Makita diha sa screen, Professor, nga gikonik nimo sa akong system. Isip output monitor. Oh, Akong system health and performance efficiency. Nag-flashing ang details, Professor Charles. Gibati kung may mga movement sa mga tao nga nagkaduol din ni sa atong nga himutangan, Professor. oh. No! No! Professor, kung sa'yo mo nakita na nagboard, Buang! Unsay nagboard? kay nasiga manggod ng mata nimo. Abi na ko og nakakita ka dihag bastos. Hilom, bravo! Unsabay nahitabo nimo nga nagkayabag ka naman! Basing tungod ni sa imong gipang-install na ko, Professor. Unsa? Oh, animal, nagkaduol sila. Makita dire nga lesser than 200 meters na sila. Gikan din he. Unsa nagkaduol na sila, Professor? Kinsan sila? Kinsan imo nakita diha sa monitor? Mga armadong tao nga nagpaingon din he sa laboratory. Mao ba? Kung mao, gubat na di. Oh, ang CCTV monitor. Oh, Unsay mo nakita, Professor? shit! Mga pulis kining nagpaingon din he. Basing buot kanila nga dakpon, Professor. Hilom, bravo! Ayaw ko kinanggawi! The system is corrupted. Corrupted due to unlicensed act. Unsa? Mauday naghinanggaw ka na? Kay corrupted na rin ang imong system, animala ka? Ikaw mao'y magbasol ni Professor. Kaya may mga license ang mga apps nga imong gi-install din ako. Buisit. Nagkaduol sila din sa laboratory. Ibalik ka nga kong mga TL o mga kamot, Professor. Aron makatabang ko nimo sa pagpugong nila. Buot ka gaman ganir nilang dakpon. Hilong, bravo! Huwag ko magkinahanglan ni mong animala ka. Si Colonel Piche, kinalang masayod siya ninin. Adibal, unsa kaya inyong gibuhat, Piking? Napatay rin niya si Sophie Jimenez, mga adibala mo! Unsa ko ba ito pagpalukat ng anak ni Mr. Jimenez, ha? Ngayon mo siyang napatay, buhaga mo! Kalit kang panghitabo, Colonel. Huwag may magdahom nga, nakatangtang na dahil siya sa iyang kapos. O sa paghatag o pagkaon ni Salva nga ito niya. Yan nga lagi siya. Kaya may naantiguhan lagi sa abday ng babayana. Kalit ka, giliaban si Salva. O nakuha ang armas nila siya nga, huwag kong ipusil siya. Lakip na si Eskwala nga, nagsusi unta. O swerte lang nga, wa sila maantimanong doha. O nagkariton fire si Eskwala ning
Ini nga Sophie Jimenez. May nungdan nga iyang napatay. Subtipin sa ito akong nabuhat Colonel BJ. O na. Magawa ko ikatiyo. Sir. Giguba ninyo atong plano nga makuha ang pila ka milyon nga ransom unta ni Sophie. Kuan ka kanang sorry kayo Colonel. Disgrasya yun. Tagal na suway kayo, sorry kayo. Ha! Sayon na kayo ang pagpangayo og sorry piking. Eskwala. Kung bisan krimo nilaga. Nangimo cellphone, sir. Hilom, yan importante. O kay giguba man nyo ang tanan, unsa pa may kamuslanan nga buhi unta mo. Uy, sir. Unsay. Sir BJ, Ayaw. Pagkapusit. Ha! Wala nilay pagi. Bisan tuod ka maukili ang itaboy ni Sophie Jimenez. Pan makwartahan ko pa kini. Damit! Shit! Wag yun tubagan ni Colonel BJ ang akong tawag. Mayo lang may tuyo na akong tawana. Kurakot nga pagkatao! Tawagan ko siya pagbalik. Hello, Professor Charles. Unsabay na itabo ni mo, Colonel BJ. Nga ikaduha ko naman kining pagtawag ni mo. Wag ka dayon mo tubag. Di ako sa operasyon, Professor Charles. Mara. Nalukid na sa ako mga kaubanan ang dapit nga naimuntagan sa mga kidnapper ni Sophie Jimenez. Ang anak sa imong business partner nga si Sir Gabi Jimenez. Dili ko interesado niya nang imong isulti, Colonel. Ang importante ay nga akong tuyo nimo. Bahin ning imong mga kaubanang pulis nga diya sa sold sa compound sa akong laboratory. Unsa imong mahimo nene? Tubag ako, Colonel! Profesor, wa ko may bawo kung usay tuyo na nagmmga kauban na mo diya sa dapit. Din may mutanga imong laboratory. Pero ayaw ka bala ka, Profesor. Kay magpakisayod ko og info labot nini. Restricted kinagdapita kinagdapita. Wala sila ikatungod nga muso kinagdapita. Mutawag ra ko nimo, Profesor, bay nini. Panawag mo niya ako, Colonel BJ, kung magkinanglan kang kwarta nga limaha ka. Panawag ka! Ha? Hello, Profesor. Hello. Shit! Yes, base. Over and out. May tawag. Si Colonel BJ? Hello, Colonel? Hello, Piotr Jimenez. Yes, Colonel BJ, sir. Speaking. Kumis, may reliable info kong nadawat sa dapit nga nimuntagan karon sa mga kidnapping ni Sophie Jimenez. Tinood pa kini mo gisulti, sir? Yes, Kumis. Para kisi mong accomplishments. Nga dako ikatabang sa imo niya kumabot nga promosyon. Hinungdan nga gusto kong iuban ko ikaw sa dinalian nga operasyon sa pagluwas ni Sophie Jimenez. O sa pagdakop sa mga kidnappers. Ang number ni Piotr Candice Gomez. Siya katong nanawag na ako nga police investigator sa pag-kidnap ni Sophie nga akong anak. Hello, Piotr Gomez. Ikaw ba kini? Hello, Sir Gabi Jimenez. Yes, sir. Piotr Candice Gomez. Yes, ako kini. Nanawag ka. May balita na ba kung hain ang akong anak? Ha? Piotr Gomez? Mapahibaw lang ko din mo, sir, nga may lead na may nakuha about sa imong anak, sir, ni Sophie. Salamat kung magkana. Ug mga yun ay kong sorry sa unang higayon nga nagasulti ta. Ay, nakatag ko na apa, sir. Sisabtan ko ikaw. Salamat. Dako kong pagsalig ni mo, Officer Gomez. Dili lang sa inyong kasuod ni Sophie nga akong anak. Apan sa akong nasairan kung unsa ka kaligdong
nga pagkapulis. Salamat, sir. Kung sa ko mahimo, gusto lang kong magtuman kung unsa may akong ipanumpaan. Isip tinugyanan sa balahon, sir. O bang hinaot ko nga positibo ang mamahimong resulta sa inyong nakaw. Daghang salamat, Sir Gabi Jimenez. Kiyungon ko lang ako mga mata, Andre. Sige, Ethan. Sugdi na. Niya. Andre, usa ka nagibuhat ni Ethan. Gipiyong niya ang iyang mga mata. Dili ba, buot mong malukit karon ang napit nga nahimutangan ni Sophie Jimenez? Nga gikidnap? Mao ka na iyang gibuhat, Fiona. Mao ka na gitawag og deep sensing. Alang sa paglukit niya sa nimutangan karon ni Sophie Jimenez. Matutularan na to karon ang iyang nimutangan. Ngayong pagguminaw sa Lex Pino. Kanina rin kini ako gibati. Huwag hapon bawa ang gibati kong kabalaka. Kakulba. Si Sophie ka. No. Hugaw ang niya sa pumanahula. Ipalayo lang unta kini. Ipalayo lang unta siya sa kadaot. Pastilan. Bisa sa pagtipog sa cellphone. Bation ko og kabalaka. Si Colonel BJ. Usa ba kaya tuyo? Nanawag siya na ako o magpahibaw nga. Natultulan na nila ang dapit ka na mo ni Sophie o sa mga kidnapper. Shit. Hello. Hello, Sir Gabi Jimenez. Si Colonel BJ. Hibaw ko nga, ikaw kini mitawag, Colonel. Usa mo tuyo? Sir Gabi, natutulan na mo ang dapit nga ni mo tangan karon si Bukanag. Si Sophie, uban si magkidapir. O iplano na mo karon ang operasyon. Hibaw ko sa inyong lakaw karon, Colonel. Ha? Naibaw ka na? Hibaw na ko. O di ka maibaw? Di na kinahanglan nga masayod kapag kung kinsay nagpid na ko og information. Bahay nilang giingon nimo. Laumi nga mohatag og reward ninyo, Colonel. Kung luwas nga mabalik ka na ako ang akong anak. Kanaray mo'y labing mahinungdanon para nako. Yes, Sir Gabi. Buhato mo ang tanan nga mabalik ka nimo si Sophie. P1 Montipod. Doon lang kita sa area nga giingon ni Colonel BJ. Nga mo inahimutangan ni Sophie o sa mga kidnappers. May tingali nga dili mo nalang patingugon ang siring. Aron dili mahamper kining atong pagresponde sa kalit nga operasyon nga ipanguluhan ni Colonel BJ. Ay, gabi. Ha? Uy, ano to? Yay, nagtikan sila sa kanil BJ o mga kawanan sa mga kidnapper rumis. O nagpinasila sila. No. Banganay. Umrot. Dili o ka na to, amang mga buto. Kung mao ka na, kinahanglang mangandam na kita. Ay, Walang tagway na utang na hitabo ni Sophie. Maluwas lang utas siya batok sa mga kidnappers. Kontak ko po si Colonel BJ. Oh, siya kinimi tawag. Hello, Colonel BJ, sir. Doon lang, sir, pero may mga buto kami na bati. Gomez, natitigan kami sa mga kidnappers. Ungang mo silang gikapir sila eh. Oh, God. Si Sophie, Colonel BJ, naluwas ba ninyo siya? Naluwas ba ninyo siya, sir? Oh, God. Andre, ngano? Andre, Andre? May nasabtan ka ba sa atong nakuha nato nga data after sa akong gihimo nga tracking o deep sensing sa whereabouts karon ni Sophie? Through sa data nga i-upload nimo sa akong system? Dili kini maayo nga tilimado, Nathan. usay buot mo ipasabot, Andre. Fiona, Andre, unsay... nalukit man nato siya. Ug naa sa screen ang overview
Ang overview ni ini gamit ang mga mata ni Ethan. Kamoy naghatag ka na to og schematic and holographic view nini. Wanay na-detect nga heartbeat ang signal nga atong nakita sa holographic monitor sa lawas mismo ni Sophie Jimenez. Man! Secure and clear the area! Move! Move! Na-establish na ako ang senaryo nga buot kong himuan og report nga kunuhay maoki na nita po. Limpyo kayo ang pagkatrabaho sa kumatao. Colonel BJ, sir. Niya si Piotr Jimenez. Gomez! Colonel BJ, sir. God! Kung saan kinita mo, sir? Gomez, we tried our best. We tried everything. But we failed. Sir! Nadismayagi ko. I was really disappointed nga maoki na nita po. Nasugatan na mo ang duwag ambulansya. Ang usa ka ambulansya, maukatuang midakang Sophie Jimenez Hospital. Saptag ito usa, mao ang ikargahan niya itong naginhawa pang mga kidnapper nga gika-enkwentro sa tumakauban. Si Sophie, sir. Unsa iyang kahimtang? Subo nga palandungon, Gomez. Nga sa mga sabag gayang nangkon, nagtuo kong duwa-duwaan na siya mabuhay ba. Unsa? No! Lain yun ang akong pamati. Oh, Sophie, my dear. Sir? Sir? Sir gabi, huwag kang mag-maintenance, ah. Salamat. Salamat, Sabina. Andiyan ang tubig, sir. Nagpastikan, sir. Ako may nabalakan ni mo, Sir Gab. At lingkod lang, sir. Ano, makarelax ka? No. Nagbaabot ko sa tawag ni Piotr Gomez. Umaka ni Colonel BJ. Dili ko may mutang. Kung dili ko nila mapahibaw sa resulta sa ilang lakaw karon nga pagluwas ni Sophie. Nag-ampo ba yagid ko, Sir Gab? Nga luwas unta si Day Sophie ba? Umabalik din sa mansyon? Salamat, Sabina. Ingon masab ko, bisa palang sara ko nga pagkasimba tungod sa kabisina ko sa negosyo. But, naghampog yun ko niya sa hilom. O nakaingon sa akong kagalingon, nga dili gid mahimo kung why Ginoo ang atong kinabuhi. Wa gid mahimo kung wa siya. Tinuod yun ka na, sir. Pero naglaom ko nga iyang unta kong dunggon nga mabalik na luwa si Sophie nga akong anak dinhi sa mansyon. Maayo kay wa mo padayon katong mga pulis sa pag-anhig yun sa building nga nimutangan ning imong laboratory, Professor Charles. Gitawgan ko nga akong sur nga General Bravo. Ug siya na mo nangita og pagi, nga masanta ka mga pulisa, nga mitaag ninang mong dapit. Mayo na lang gani, na-detect dayon sa imong scanner. Maayo gani kay ni gana pa ang sensor sa scanner na ko, Professor. But kinahanglan gyud nga ma-upgrade ko og license nga mga apps aron nga normal ang dagan sa prosesor sa akong mga system ug ang overall health niini. Di na ko mistil pansultian ni mo niya na, Bravo. Mas nasayod ko kay kanimo, kaya ko ang nagaba ni mo. Si Colonel BJ. Kung sa iyan tuyo. Hello? Hello, Professor Charles. Pakyas mo sa pagluwas ni Sophie Jimenez, nga anak si mong business partner. Oh. Kay patay na siya. Apan may mahimo kanini, Professor. May mahimo ka. Yun na. Kalma lang, Colonel. Unsa ba ka nang imong ipanulti? Unsay patay na si Sophie Jimenez, nga anak ni Gabi. Ha? Niya sa social media, Andre. Kumpirmado yun. Namatay yun ay si Sophie Jimenez sa pakyas na operation sa kapulisan. Sa pagluwas unta nila kaniya gikan sa mga kidnappers. God.
ug tukma gyud ang analysis ni Ethan human sa iyang gihimo nga deep sensing. Although, ngayon ko niya kinabuhi. Nga wagi mo gamot na to din sa kalibutan, bisan unsa pa kita kagamhanan o kwartahan. Apan nga nung wagid malikayin ng mga ingon ini. Nga, may tabo sa maong operasyon sa kapulisan. Wa ko'y alam mo yan ang operation sa mga pulis. Apan ko na atingali magkatubag ni mo, ana. Ang imong higala nga colonel, kay siya mo ay nanguha sa maong operation. Ha? Unsay? Kinsay bot mo gipasabot, Fiona? Si Colonel BJ. Si Bro BJ? Wa ko'y lahi, kibasol na ning kamatayon sa akong anak, Piotr Gomez. Si Colonel BJ lang. Sir Gabi, Kay siya mo'y nangusak kalit na operasyon. Ugwa nila. Mayong pagpaminaw Wa sa sila Lex mag-amping. Pino. Patay na si Sophie, ha? Nabalik na ako. Patay na akong anak. may panghitabo gyud usahay, sir, nga dili kalikayan. Kaya sa bisan unsa nga operation, bisan unsa pa kini kaplanado, ug bisan og naa pa tanan nga mga elemento aron nga smooth ang dagan sa operation, ug bisan buhaton pang tanan aron malikayan nga may mga casualties. Pero may sipyat gyud usahay, sir. Kay gawas nga tao lang ang tanan nga naa na-involved sa operation, ug may mga weaknesses. Apan may mga paghitabo nga dili gyud damhon nga mahitabo. Ug mao katong hitabo pa, sir. Nga matud pa sa report ni Colonel PJ, nga milik ngadto sa mga kidnappers ang kalit og dinalian nga operation. Din gituhuan nga gawas ni atong mga awol nga mga pulis nga maodiay ang kidnapper Sophie. Masabot nga may naka-feed nila nga may operation batok nila. Bisan usa sa pagpangatarungan ni Colonel PJ nga unexpected ang maong hitabo. Ya mismo ang mga kidnapper mao'y nakapatay sa kong anak. Maglisod ko sa magtuo. Hinungdan nga gusto kong mudangop sa NBI aron maimbestigar kini. Kuno siya tinuod nga panghitabo sa maong operasyon, Piotr Gomez. Sir, copy. Kaya may pagsalig man tuod ko sa PNP in general, but bisan tingali ikaw, nga ana sa maong institusyon, magka-testify kiting halinga. Nga kung na ay mga tarong nga pulis, ana usab gyud mga personel gigamit ang ilang katungdanan sa illegal nga kalihukan. O mga pulis nga mga padlungon. Dili ba? Yes, sir. Gusto ka. Pero pipila lang kini sila. Mas daghan ang personalidad nga nagsubay ug nagsunod jud sa balaod nga among gipatuman. Pero sa imong gipanulti karon, sir, nasaput kong I mean, huwag kay pagsalig ni Colonel BJ. Correct, Piotr Gomez. Sir. O nasayod mismo si Colonel PJ niya na kung ngano. Sir. Let's go. Nagpabot ang skill bench na to sa sud alang sa to palibay. Pila kay bulo sa Colonel BJ na to, guys. Oh, mga bro. Guard! Si Colonel! Sood na mo. Nasa sood. Nagpaabot ninyo. Sood lang. Nasa sood. May
Mayo gabi Colonel BJ. Sa ginimnom namin dawat sa mong kante og bono, sir. Mau ba? Excited ba, sir? Excited mo, sir. Labaw na kung mas excited ninyo. Di ba, Piotr Apali? Yes, sir. Niya sa so dining attache case ang akong regalo. Na magatabang na to nga why mo witness patok sa tumpiki nga operasyon. Nga magapahilom ni bisan kinsa nga magkadawat ini. Dili ba, Piotr Apali? Mau gyud, sir, mau gyud. Yatag na kanila ang ilang bahay na pali. Yes, Colonel BJ, sir. Kaniyot kayo, biyara ko ang atas si case. Kani. Excited ako na. Tempasan akong bahay nga akong gihughugan kon madawat ako na akong bonus ron. Niyan ang inyong bonus, gentlemen. And, congratulations. 45. Sorry, silencer. You may now rest in peace, guys. Ikaw rin may bao kay Lapali. Ipanood niyo sila o garbage bag o ikarga pagbalik sa van aron ipanghug sa pangpang nga layo diri sa syudad. Matuman, Colonel BJ, sir. Dawat ang akong pasubo, Sir Gabi Jimenez. Condolence, Sir Jimenez. Salamat ka ninyo. Andre Martin, sir. Yes. I know you, Mr. Martin. Fiona. I know you also, Miss Fiona. Andre's girlfriend. Yes, sir. Have a seat. Thank you, sir. Thank you, sir. Sabrina! Ang dami silang drinks. Oh, kinsa katong inyong kauban nga naa sa likod? Si Ethan ang iyang gipasapot, Andre. Condolence, Sir Gabi Jimenez, sir. Dawatang akong kamot. Ethan. Thank you. Ito to kanisitan. Excuse me. Niya ba si Sir Gabi Jimenez? Andre, si Colonel BJ. Duda. Ang animal nga Colonel. Usa pa iyang gianihuman sa iyang pakyas nga pasalig nga luwas nga mabalik ka na ko si Sophie. Sir. Usa pa may imong gianhi, Colonel BJ. Wa ko ikaw kinahanglan din sa haya sa akong anak nga si Sophie. Wa yun. Ha? Awa din Colonel. Aron dili ko ikaw mapatay. Awa din animal! Ikasubo ko, Engineer Andre. Miss Fiona. Ikasubo ko ang akong gibuhat. Na disturbo hinuon mo sa iyong pagduaw sa haya ni Sophie. Kanagunan na, Sir Gabi. It's okay, sir. Wala problema. Dili siya makabasol ka na ako kung iyong diadto ang akong reaksyon sa iya pagani. Kaya gawa sa iyang mga pagpasalig na ako. Dako ko gikatabang niya. Aron maabot niya kung unsay iyang naabot karon. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Nakadawat pa kong istorya. Nga puwerte niyang suko, Nga nakadungog kong istorya nga mudanghop ko sa NBI. Aron mahatagan o katinawan kung unsang yun ang matuod nga hinungdan sa kamatayon ni Sophie. Kay daghan siyang pinusilan sa lawas. Butang nga mas nakapasurok sa akong dugong Engineer Andre, Miss Fiona. Wa tingali si bisan kinsa nga makakwestiyon nimo, sir. Kung mao ka na ibuot mong may tabok. Kay mong anak si Sophie. Yeah.
sakto ka. Kadiyot, may tawag. Sige, sir. Okay lang, sir. Hello, Professor Charles. Hello, Gabi. May tawag ka. Bitawag ko na mo, Gabi. Kay gusto kong mutabang nimo nga mabalik nga buhi si Sophie nga imong anak. Unsa? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. O kulihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.